Oh, run up ko. Prepare para pugsan inig mag-ulan. O, may ulan. Ako asang i-prepare mapatay ng mga sagbot. Grabe sagbot nila. Bugang pa gyud murag kawayan. Tinagana. Ko ang run upon. Okay. Run up. Sakit pa dyan abaga. Wala. Aguanta, aguanta. Sakit ang abaga. Mahulay. Na. Apon pa ni. Meron pang andam o mag-ulam. Katanom na. Limpyo na. Baga ang hagbutan ni. Prepare. Ano eh. Sabing init. Init kayo. Magtingog ng langgam sa init. Tingog ng langgam sa kainit. Sabi nita. Sabing init. Init yun kayo. Sakit sa panit. Agi, kita sa food. Grabe kainit. Init pa kaayo.
paa. Nanog na eh. Dili taman. Init. Butan. Ang sarap-sarap. Ang sarap-sarap. Sabi man daw kabakilid. Lisod pag yung kaayo. Kapit yung lisura. Bakilid pa kaayo. Dito na tumoy dapit. Okay, hapit na doon na nanak sa tumoy dapit. Kabing inita gito. Sakit ng init. Grabe kainit, kalibutan. Ayun lang. Walang init, tuson lang. Prepare na yung uma. Prepare lang, magkatanom, minig unang ulan. Grabe man lisod man.
Okay. Kita ko. Okay. Lisod kaayo ang dalan. Masinira sa uma. Masinid. Gangan pa. Kita oy. Grabe ka lisod. Lizard. Ka-lizard. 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 Lizard kayo. Hapit na sangko. Ka-lizard. Ka-lizard. Lisod ang pobre. Tamang sumukilid. Basta lang, may pobre man. Kinahanglan pailog. Kinahanglan magpailog. Bahalag makilid. Gira. Hindi ka matabaho. Lig. Pas mo bitok. Okay na. Tapos na dire. Pikas na pod. Pikas na pod.
Ay, sakita sa baga oy. Sakit kay baga. Bugat ni tubig upat ka galon. Ya, bakilid kayo. Pertiging lisura dalan. Ting lisura gyud maligid ka, balik ka dire. Hinay-hinay lang yun. Hinay-hinay lang. Basta kay mahuman lang. Pahit kahimtang maning kahimtang sa pobre. Trabaho bisag lisod. Trabahoon.